Okay, dili nga mahina makikilaan ato nga magkauban, no? Ato ang kauban sa buhat sa tuluwanon ang Exodus o kayuban ato ang usab na sa tangan Disaster Risk Reduction and Management Officer dili sa Ozambe City, Sir Dundun Guangco dili nga mahina. Labot sa ipahigayod karon adlaw ang National Simultaneous Earthquake Drill o labot dili, no? Aron nga masayod ta unsay mga buhaton ni gasod dili mga hitabo ngayon na doon mga linog, kinasayod ta nga nakalabay nga adlaw na ang Davao, no? Gitahikog na busam sila dito, no? Ug mo na nga karong panahon na importante kay masayod ta, no? So kay importante sa mga impormasyon labot sa kining unsay buhaton panahon doon linog. O kakuha na sa pagtibaya, Sir Don Guangco, Sir Don, mayong adlaw nimo. Good morning. No, mayong adlaw mayong adlaw sa ato ang mga suki. So sa ka-importante siya, nga masayod ta kung inyo na rin hitabo panalitan linog, no? Sa mga angay buhaton, basta makasinati ta, kaya nasayod ta nga ato mga palibot ng mga probinsya na kasinati mag-linog. Kasi mga una-una, no? Buhaton, kung doon ay mga sinati nga linog. Okay, thank you. Una, backgrounder, no? Sa nagkausab na ang dagan sa kuan karon sa kalibutan, no. Doon ay mga areas nga naka-experience ng gyud ani ato ang gitawag linog. Sa una is wala gyud kayo. So ang panawagan sa atong national government through sa ato ang nakadaya nga ahensya like sa Office of Civil Defense, sa atong DILG, no? Bisan rin sa ato ang local government, no, sa city government under sa pagpangulo sa to ang Halangdong Mayor Indy Waminal, no, nga gipanawagan yun ang tanan nga magkuan kaning mangandam gyud kanunay atong tanaw, no. Let us all remember nga ang pagtumaw sa usa ka linog walay schedule, wala siya definite schedule, dili nga kuan na ni kaning maglinog ugma, ha. Padulong na. Wala siya mga timailhan. Okay, timailhan, no. Although timailhan siguro natin mga makita, no, sa nature. Sa kinayahan. Pero as to specific nga kuan oras or specific nga panahon nga mo kuan siya mulihok ang kalibutan, wala siya gihatag nga schedule. That's why sa tuwa karon, especially sa atong national government o sa local government, nag-auhag yun kanunay sa publiko, no, nga kuan kanang mabinantayon o mangandam kanunay, no. In fact, from the national government doon ay mandok yun, no, nga i-conduct ang National Simultaneous Earthquake Drill, no. Quarterly na siya. Quarterly. So every 3 months na i-conduct nga kuan simultaneous earthquake drill sa tibok Pilipinas gina at a designated time, no. Karon is karong Pitsa 9, no, murag ugma na siya. Para adlaw. 9 karon. Okay, sorry. So kana, no, ipahigayon siya uban sa kuan uyog sa usa ka ipahigayon ang venue uban sa Ozambe City National High School, no. Eskwelahan ni siya. Diha na ito ipahigayon sa eskwelahan because dako kayo ang kuha niya, dako ang population niya. Isa siya sa mga major government schools, no, high school diri sa ato ang syudad. Unya daghan sad ang iyang igo-igo sa iyang facilities, ang iyang napoy oval, mga buildings. So with that nakita na to nga appropriate kasi in terms of the exercise, no, sa earthquake drill. Kaning earthquake drill is gipahigayon through the Office of Civil Defense, no, o sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. So kana, no, encourage ang public. So ang mahimong participants nato karon sa to ang earthquake drill is ang mga estudyante o admin and staff sa Ozambe City National High School, no. Nagpasalamat sa willingness ni Principal Abamunga, no, ni Mama Pamunga, na sa iyahang eskwelahan ipahigayon ang mao nga drill. Tungod kay matupad niya dako ra ba na imong eskwelahan. Somehow we have to
kuan be prepared just in case, no? So kuan siya kanang willing yung kayo si mamo ngayang mga staff, no? Yeah. Although dire sa amin sa in a general picture, kung doon ay bitay mga paglinog, dili ra man gyud kita maya igo diri no. Aftershocks, medyo hinerga ni pod. But then mo lagi na tungod kay wala ta kabalo, no? Kano sa ang big one or kano sa ang kanibitong kano sa ni mahitabo, either makusog or mahinay, no? It will somehow affect us, no? Maapektuhan magita, no? Mabalaka tong mga katawhan kita pod na kung natin mga katigulangan sa tuwang pamilya mabalaka sa ta, no? So yan na ang discomfort na agyo kanunay unya plus ang bitaw ang uncertainty bitaw nga dili ta certain kung kusog ba or hinay ang moabot, no, sa tuwa. So ang ato argi mahimo is mangandam. We have to know what to do, no? Unsay buhaton, no? Unsay buhaton sa taga City High kung mo igo ang usa ka kusog nga linog like sa recent nga nahitabo dito sa Davao, no, na 6.2 sila dito. Ang gi-publish nila nga mga pictures is katong yung mga katubitang mga alcoba sa katong dagko nga mga nila mga tindahan nga tangtang yun, no? So nakabuok tong mga samin kapag ana no na nangatumba nga mga poste. So hadlok siya ba, no? Sa ato address sa amin historically makianumdum ko sa mga puan sa una during sa time sa Japanese occupation ba to nga naka-experience sila kusog ang linog, nga naka-witness gud sila sa pagkalusno sa kanang kuta, no, kanang fort, no, kanang kampo diha. So after ato nakainom ko sometime in 1979 March to nahitabo, no, after sa graduation na mo sa elementary ba to nga linog ug kusog kayo nga nagkwanta. Then after pagsulod sad ni no, itong former mayor Ando Waminag, no, pag lingkod yun niya few weeks after ato paglingkod niya as mayor, naglinog, no. So kato nagkabad-kabad kita og inspect po sa atong mga structures diri sa Osamis, no, as to integrity ana kay na-observe man gyud ato medyo kusog-kusog to gamay ba, no, na kabantay ta nga dunay mga dunay mga minor damages ang dayon sa pagsulod sad ni Mayor Indy, no, dunay gyapoy linog gyapon. So with that wala kita kumpiyansa. That's why we actively participate in the annual drill, no, nga ipahigayon sa tibok Pilipinas. Okay, so doon na ba yung sa mga establishment, sa mga kanimo doon nagkukong himo niya nga structural doon ba mga structural damages sa mga previous nga mas natin na itong nalinog kay mas hindi makiratugag simbako lang, no, kusog-kusog nalinog. Okay, unsa man nato do, no? How about sa mga dagkong mga establishment diri? Okay. So actually ang na-observe na to ng mga mga damages are not major damages kundi katong sa mga finishing lang bitaw sa mga walls or liki lang. Doon sa nato kasiguruhan nga dunay linog mahitabo dito mo lusno. Actually sa inspection teams na magi-engineer nga kuyog na to. So maghatag gid siya og expert opinion sa mga mga na-discover na to nga mga like ato mga cracks unsa man siya, superficial lang ba na siya or ang total integrity of the building is na compromise ba ato. So fortunately in the overall wala may mga ingana nga mga major yun nga mga na-compromise ang building nga di na pa occupayan, dili wala tumaabot sa ingana nga level kundi dito sa mga finishing touches sa mga sa structures, no. So but then wala na nato pasagdan, no. Kanang gi-advise na to ang mga sabi na tong mga nasa mga structures nga take action gyud, no. Tagang gyapon og pagtagad and i-observe kanunay. So with regards to kanang preparedness, no, tama naman kita sa pangandam, no. Di usahay gani ako personally I don't know if
the preparations that we are making are enough, no? Kung saktor ba gini siya. Doon na yung may tabo o Oo. kuwan, no? Or kulang ba? So, but then there are basic basic nga mga actions nga ato ag yung gibuhat o gitudlo na to. Oo. Just in case makusog man or mohinay ang mo na mahitabo sa to no nga paglinog. Makusog man or mahina siya, there are basic actions that we advised, no? Or we prescribe sa mga government institutions, public sector, sa mga businesses nga mo ni buhaton just in case maka-experience ta, no? Mabasic ra gyud kayo, no? Una, kung naka sa sulod sa building, just stay calm, no? Kuan lang, kanang kalma lang yun. Ayaw gratol, ayaw panic, ayaw dagan-dagan na dito kung maguyog-uyog. Kay na basig makuha na yun ka, mahiagom na yun magkasalain nga mga aksidente, no? Dayon, do the duck cover and hold, no? Katog yung duck, muupo ka, pangita og safety nga kuan, like kanibakan mga lamisa, nga makubiran ka just in case na mga hagbong, no? Dayon, hold on, no, dito sa kuan. Manggunit yung ka kay maguyog-uyog po na. Basig, ato ka sila sa lamisa mo ni sagirit na dito sa daplin ba? Ikaw may badato ka, Oo, ikaw na yung badato ka, wanay tabon mo, no? So kana, duck under a strong table and hold on to it, stay alert for potential threats, no? So, kakuang kag lamisa, gunit lang yun. Then ayo pag kuan yun nga pag panic, no? So kana especially sa schools, no? Especially sa schools mga kay schools, no? naarbat yung mga bata in tao, no? Mga elementary, high school or bisan colleges, no? So kana siya atong gi-prescribe. Another is kaning modernization lagi sa ato ang kuan, nag-modern na ato ang mga structures, mga buildings. Oo. So, sa kara, naka-glass panel na siya. Glasses na lang kayo. Stay away from glass windows, shelves, o mga heavy objects, no? Palayo yun, no? Kay, in kasong mga buwak na siya, diha, napadulong nimo kung nakas dool, no? So, kung luklok na may kay glass lamisa, kunya daghang mga glass nga windows na kasi glass windows ayaw gyud og kuan ay sa gyud og gawas dayon or kuan or gunit gyud dito kay takluban niya ka dito sa mga glasses na luoy kayo ka masamad, no? Dayon iniguman gyud sa shaking, no? Iniguman sa shaking ayaw sa dayon ditso pod, no? Ditso gawas dagan nga ditso pamatiya sa imong palibot, aninawa sa imong palibot or pakiramdam sa kung nahuman na ba ang shaking, no? Ang pagtayog kay basin og naay pa mga aftershocks which normally happen, no? May mga aftershocks. So ayo sa din dito dagan, no? Unless tan-aw ni mga medyo stable lang gyud na magay kurog gamay pero kuan na kanang lagyo ng intervals ba na siguro. Pero kana siya ayaw po dayon kuan. Ayaw po din dagan din kung mahunong na. Kung dili, aninaw ni mo din, tanaw sa po imong palibot. I-assess ni mo kung asa ka padulong. No? Kay, normally sa schools, natay mga kuan, evacuation plan. No? So, naka-briefing na daan ng mga bata or ang mga teachers, staff, kung asa sila padulong. But before ka mo atraka diha, aninawa sa gyud imong palibot kay basig na yung mga nakaputol ng mga wires ito. Electrical connections. Wa ka madisgrasya sa linog, to ka na disgrasya sa uban nga kuan, nga mga aksidente like electrocution, no? Or nabakay katumpagon ng portion sa dito sa building niya. Dito ka dito dagan kay to ang agianan, wa ka magtan-aw sa other options, no? Aha ka mo agi. So, madisgrasya ni nung ka, no? So, survey the scene, no? Assess the situation kung sa'y pinaka-safest route, no? So, normally, akong balikon sa schools, doon natin evacuation plan. So, doon na guide dito nga. In case doon na mga tremors or shaking, asa padulong sa agian, no? So, halos tanan nga mga schools, kabalo na sila kanang plan na anak, no? Nawa na sila, gina-establish. Actually, all schools are required to have one, no? So,
ang tanan nga mga eskwelahan, mga elementary man or mga secondary, high school, colleges, naana siya bisan ang mga establishments tanan, no, mga buildings part na sa gi-require sa usa ka establishment nga naagid siya evacuation plan because kani siya for public safety, no. Dayon kung makagawas na ka, no, gikan ka sa sulod, gikan ka sa ka building or ang mga bata nasa sulod sa building, then mugawas na sila. Naana sila designated nga evacuation area, no, kasagara sa schools or mga establishments. Naana sila di na magpataka og dagan, no, or para sa mga kumong tao, no, kung wala man ta sa school or narta sa balay naglinog, afterwards, after sa shaking, move ta sa open area, no. Stay away from buildings o mo kwanta palayo ta sa mga dagkong mga buildings or mga kahoy or mga poste, no. Open area gani kanang layo sa mga kahoy, layo sa mga buildings, or not really layo, no, kay basig wala poy, there's no such place po sa ato ang area nila kanang sa mga open areas, no. Kung shaking, no, kung linog, dili kayo advisable ang covered court. Kay mahunlak niya. Nuan niya ka dito, simbako, no. Or kung lang sa mga bukid-bukid, after sa shaking, ayaw mo ato in town ang mga bakilid, ha? Okay, but Kaya basi mag-landslide niya, mag-impasse na, no. So, kana. Dayon, kung nagsakay ka sa sakyanan, immediately, no, kung ma-feel mo ang shaking, mag-giway-giway, mag-ipunin mo sa sakyanan, kaya ma-affected man, stop and immediately exit sa imong vehicle. No, magawas gid ka kay simbakog niya mga cracks. Nya dasdalan bitaw ma-apil ya kay glamoy dito kasyat ka atong no. So kana, no, kung naka sa vehicle hunong dayon pala exit ka sa imong vehicle, find a safe place, no. Sige. So kana muna mga basics kay nga to ang for mga establishments or diha sa panimalay, no, natay mga basic ayo nga gipankuan nga before sa usa ka magkita kabalo sa schedule sa linog, pero sa wala pa linog ang atong mga butang ato na plastardaan. Kita mga Pinoy sagara nagibahilya, no, diha sa bahilya ibutang ang tanang mga litrato bitaw nga nakakuan, then nagatupong mga nindot kay nga mga plato, nindot nga mga figurine ibutang ko dito. So kana pantayan na nato, no, plus ang atong mga bahilya isiguro na to nga naka-secure siya sa wall kaso og maglinog di ta matakloban pod, no, sa atong bahilya. Dayon ato pong siguroon, no, nga labid na katong mga nabitay member sa pamilya nato nga na mga sakyanan nya na ikipang stock nga mga ginagmay gasolina or kuan ba. So, i-secure daan siya sa usa ka lugar nga kuan nga safe siya kay kasagara ra ba naay kuan naay kung major nga mga shaking na apoy taas ang potential niya for sunog. Mahinog na sa sunog Ay magsunog sa mga wiring sa mga kuan mag-short siya ba. So magsunog, so kana ato nagi kuan, no, gi-encourage yun nya sa family sad nga level, ato ginang diskasan, no, sa family nga makabalo sila nga kung maglinog kay mo ni atong buhaton, ha. Una, the cover and hold inighuman. Napaday another thing, no, another thing for schools or any other kuan establishments or buildings na magsabot gyud daan, no, nga in kasog maglinog doon na in charge nga mo abris portahan. Kay basi niya og wala in charge loko sila. Kay manloko mo niya labi na kung kuan kana bitong ang portahan man gud once ka dunay tremors or dunay shaking, basin og ma-dislocate tong or ma-discarrel tong yung mga kuan ba kanang mga hinges niya or katong structure gud niya, no, integrity sa kuan mo nang muot siya, no, labi na kada mga mag-oron ng mga classes portahan bitaw nga. So kung mahuot siya, matrap na nung ka, no? So in kaso doon niya linog, na-in charge nga mo ato desportahan, abrihan gina niya bisan sa mga banks or sa schools or mga
katong gikandakan na to og kuan katong mga kanang drills isa gyud na sa atong instruction. You have to designate a person nga mo abre sa i-secure ang putahan, i-abre siya, no? Dayon after the shaking, once you leave the building, no, to a secure place, mato mo sa inyo evacuation area, inganin na lang pod, no? Palihog dadang mga importanteng butang nimo nga babitbit. Like for example, kwarta or ID, ay ibilin ito sa sulod. Kay ingani daghan na kayong experience nga while in an adverse situation, daghan po ang mga opportunistic nga person pahimulos, no? So imong ni-secure kasi mong nigawas ka dito pero doon na nagukuy-ukoy dito nanguha si mong sinsilyo dito or sa cellphone nga nabilin aluoy kay ka, no? Dili na to dili na to ma-disregard na nga isa sa mga kuan bitaw mga hard nga mga realities nga ay uban yun manghilabot. So try to secure the kwarta kana cellphone or documents nga kuan gawas lang, no? Kung unsay mabitbit nimo kay ta kabalo, no? And another thing, di man siguro mahilabtan pero basin og magsunog o impas yung mga valuables. So kana, no? Sige. So, pero layo ka posibilidad, layo ang atong posibilidad siya nga. Kung tayo linog, kung tsunami, kung manta open sea nga lugar. Historically, wala may na diri sa Misamis Occidental, no? Wala tama kuan. Pero sa Pika side sa Mindanao, like katong sa Pagadian area nga nag-tsunami dito. Dako gyud kay ang damage po na to, no? Daghan nga matay. So ingana lang, no? Di ta kaingon nga wala gyud kay basig di po ta ka kuan. I cannot say nga layo ang posibilidad. Layo ang possibility or dun sa bisa. Ang the most important thing for us, no? Para natong tanan is we just have to be prepared. No? Kuan somehow kay chances of surviving. Dagat na mo, di ba? Ang chances of surviving taas gyud kung doon na kay pagpangandam nga imoon, no? Kaysa katon wala na lang gyud, wala lang gyud andam, wala lisod gyud kayo, no? Or wag gyud kay nahibaw-an sa gamay, lisod kay na siya. So, before, no, may istorya nga sa mga katikulangan sa ating tawag ka ng linog before, no? So, panahon pa siguro sa panahon pa sa hapon na ating bilang. Doon ba na-establish, no, ang taga-FIVOX baka nga mga cracks or mga lungag baka nga possible diri sa tuwa? Nakatag ba sila data na para ma-studyan po sa CDRR? Nabataan? Actually, kuwanta ka ng we are fortunate nga kaning ato bitong technology karon medyo daghan na kayo accessible o available ng mga sources of information nga magbaan na to, no? As part of our public awareness dayon kana po ato ang pagpangandam just in case. So ang ato adiri na may FIVOX, no? From time to time nag-publish ang FIVOX og mga kuan kanang advisories, no, sa publiko o sa tanang mga government institutions nga muna ang itabo. Like for example, dali ka na ito nakuha ang information about the 6.2 magnitude nga earthquake sa kuan sa Davao because namatay kuan ay social media nya napoy kuan as to guide na to in terms of action nga himuon sa atong area kung earthquake prone ba siya or dili naapod, no? Like sa kaning sa FIVOX kanang ilahang kanang hazard hunter nga app, no, naama dito ang advisories. Makita nimo kung unsa kalayo sa nearest active volcano ang Usami City. So makita nato dito, no? So murag sa Mount sa to Kalatungan to. Layo gyud, no? Na nasa luyo sa Marawi dito na dapit nga area ang nearest active nga volcano. So with that kapante ta layo ta nila. Unya wala gyud sila ingon data nga
Kani nga mga area na history before nga nagliki ang mga yuta. Gyud na, of course, na. Oh. Dili sa ato Oh. Dire sa to na makita ang experience dire nga ing ana nga video sa tawag na fissure ba na siya nang crack bitaw. Oo. Na dako kayo nga may hinungdan nga kuan kanang may hinungdan nga wala magamit ang kuan kanang diri sa Gimad bitaw kanang Gimad Elementary School at bang sa ilang barangay office sa luyo ana naay nahitabo daw dili kay ko sure sa kuan ha dili kay ko sure sa kanang unsa nga tuig. Pero ang nahitabo is dunay crack sa luyo sa eskwelahan. That's why ilang giundang ang paggamit sa katunga school no katunga building niya gipangtamnan sa nila as part of their mitigating measures. Panamnan to siya og mga kahoy no kay just in case dunay landslide. So paingon na siya hagbong na siya dito kay pakilid mo ng luyo ana sa Gimad. Okay. So naana siya then karon is naka-register nga fissure diri dapit sa kuan. Fissure crack na siya ba diri dapit sa may Tanggob area no. As per kuan record sa kuan ha. Sa Fibox. Ilan po nang gi advert gi kuan nila gi-publish na nila through sa GO kuan kanang hazard hunter nga app unya kana siya with the purpose of not a reference no in terms of maghimo ta og plano no sa kuan so at least although di ta kabalo no kung ang atong preparedness nga gihimo is enough na ba or dili ang ato lang is kuanta ka ng somehow nagitag himo no, sa atong isip pagpangandam just in case doon ay mahitabo. Okay. Doon na ba yung batawag na itong lugar nga tuan nimo kay na-establish ba na lugar ka rin nga lugar safety for sa kuan wala po dyan data sa Fibox sa tuan. Actually kuan man siya naana to karon sa kuan local government no on the basis of the references nga ilang gihatag sa atoa as to unsa ka vulnerable ang vulnerability sa atoang area sa mga kung naay kuan na earthquake caused by volcanic eruption or mga tectonic plate movements dunay sa sila gipang general nga mga advisories no general nga assessment no not advisories assessment sa ato ang lugar no unya it's up to the local government or it's up to the institution or schools or kung asa ang ilahang kuan kanang asa ta padulong just in case doon ay may tabo ng ana mumanggani na nga all establishments no sa mga schools mga bangko no mga offices doon na gyud tay kuan kanang evacuation plan kay dito ta padulong no unya kanang evacuation area na simple ra gyud kay i-prescribe ana unsa man na siya open space nga layo sa mga buildings layo sa mga electrical wires layo sa mga butang nga posibleng malusno or matumpag in case ug dunay usog-usog nga linog no so ingana ka simple sa barangay sa barangay gi-require gyapon nato sa barangay that's why barangays ang ato ang pagkuan ani is not just institution level nga kuan na information drive kundi dito sa family or household level yun no ato ana siyang encourage sa mga ingani nga mga instances like for example ako I had this opportunity nga ma-interview nimo so makakuan ta ani maka-share ta ani sa information no through social media through kanang mga focus group discussions or kani karon himuon nato nga drill no simultaneous earthquake drill so with that managit ang kuan chances of surviving favor those who are prepared no so pasabot basin mo yun na sila nga ay basin magkinahanglan ta og katong mga kining PPE nga katong mga kalo ba posible ba aron nga maka case na nga ito mo okay kanang mga butang does not come for free no
Kung natay nga na siguro na maka-access ang mga nga natay for protection sa ulo, oh, okay. No, pwede ta magpalit ana para sa tumbalay or makaya na to magdaladala. Pero malagi na, no? It comes with the kwan. Everything comes with a price also. No, kung ingana magani nga ingana kita ka seryoso sa tong preparations. Okay, let's have our kwan, our offices or our houses be fully equipped, no? Pero mind you, dili ta kabalo sa kwan. Unsak ang intensity. Ang ato lang karon is we just rely on available information, no, nga ang daghang kayo ang earthquake belt diri isto sa dapit sa Davao Gagi. Ditong area, that's why sige na silang sila gyud tayo gyud sila dito, no. Kung if you look at the map of Mindanao, na diri natali sa imabaw dapit na rin sa ubos-ubos na, no. Ubos-ubos. So diyan na to makita. Okay. Alas sa mga tigpamila na ito, pwede na ito ma-explain mo sa by intensity. Intensity 1, 2, 3, and 4. Okay. I admit nga I'm not an expert on intensities of no. Sa Gikuskon, dili kayo. Pero kasagaran sa ito mga intensity 1. Kanang ito mga minor ang mga ito, no? Nga mga pagtayog, minor nga pagtayog. No, di ako, I grew up in Osami City, no? So, diri ko gadako aning lugar and kung mayong kaglinog-linog lang, kung unsay nahitabo diri sa to, naa magita, no? Although there were times nga na ako gatrabaho sa layo, but then, kabalo tag unsa ni sa Osamis, no. But mo lang may ang point lang siguro na to, no, that's why we're discussing this is we know the basics, no. Mura gyud importante kay kinahanglan makabalo gid unsay mga basics nga buhaton in preparation ana. So ang ato ang mga, for example, in preparation na naagyo kay evacuation plan or exit plan sa imong balay or sa kung aka sa opisina ka trabaho. Another thing is kung sa panimalay nimo kinahanglan na kay kuan, na kay kana bitawng ayaw gikalandraka sa imong mga butang, no. Sa una hilig kitag butang og katong bitawng mga kutsilyo, mga espada das dingding apil sa atong dekorasyon. Pero di man peligro man ay kuno kana di na maayo, no. Then nga to ang mga hilig kini mga Pinoy nga bisa katong mga plato nga mga nindot kay mo butang na to sa to mga istante ug sa mga bahilya di ko na pwede, no. Or kung magbutang mga tay secure na to, no. Ang mga parador sa to atong mga gamit, no, ang atong mga kanang mga flammables dili ta magpasagad lang og butang-butang og asay ang butang, no. So, ingana ra gyud itong no? Mga simple nga butang nga dili pud maayo padaplin lang or disregard. Kung dili, we have to at the back of our minds, safety first ang atong una-unaon, no? Okay. Sir, salamat kayo nga nagawbang ganamo, no? Basta ko mga additional information panawagan sa tanan, labi na sa itong mga tigpabadaw, labi na ang katawan dili sa Osamis City. Ayun gyud diri sa to ang syudad ug sa mabot, no, sa to ang sa DXDD mabot sa ato programa sa Exodus. We encourage everybody, no, to participate labi na kung doon mga drills nga paghimuon and kung doon na mangintay knowledge about unsay buhaton in kasog maglinog, please share it with our fellow citizens, no. Istoryahan atong i-share po kung sa buhaton, no? Para at least we will never know, no. Ang atong ginagmay nga pang share is dako na kay nang butang in kaso og dunay mahitabo, no, like the basics of executing duck cover and all kana, no. So dako na kay nagikatabang in kaso na mahitabo, no. So kana lang ato ang nahibaw-an, let us share with other people, no. Share it to others. Dayon, di lang po na to kalintan nga, yan po lang ko na to sa labaw magkakikahong. Hinauton tayo, iiway ta na ang mga butang. Na lang siguro? Okay.
Salamat kayo ato na kauban, no? Ato ang kauban subuhat, ato ang City Disaster Restoration officer sa Ozami City, Sir Dundun Guanco, o kasamtang usap na kauban sa tulungan sa Exodus. No? So, gikan rin sa pibata, no? Sa CDRR, kini si Double D8, Manuel Kinuchier, balik sa studio.